Mauni akong storya, paminaw miga ug miko. Dun ako'y gipanguyaban, grabe gyud kalig-on akong tinguha. Nag-andam ko daan, murag exam sa kinabuhi. Kay moadto ko sa ilang balay, para ipakita akong tinuod nga pagbati. Pagabot na ko dito, kusog kaayo ang dughan. Murag tambol nga gitukar sa akong kahadlok ug kaguol. Ni gawas ang ginikanan, nitutok diretso sa mata. Murag giska ng akong kalag, kung tinuod ba akong gugma. Nigawa siya ang babae nga akong gihandom. Sa iyang pahiyom pa lang, murag mawala tanan akong kahadlok. Nangutana ko niya, hinay nga murag hangin. Asa man imong papa, kay gusto ko makailagyod duktarong ning tubang siya. Kalma pero seryoso, pulis akong papa. Halauy na kurog akong tungog, pero ni dugang siya. Retired naman siya. Salamat Ginoo, nibalik akong gininhawa. Pero bisan retired na ang gihapon ko'y kahadlok. Kay basin na gihapon siya'y pusil nga dili magpahimulos singgon ko. Tulaan ra na, pero seryoso ang tanaw. Dili di ay dulan, halaka kuyaw. Murag gusto na kumulidaw. Pero nagpadayon gihapon ko, gipugos akong kusog. Kay kung tinuod ang gugma, di dapat mahadlok. Niatubang ko sa iyang papa, gitindog akong baruganan. Maskin nagkurog ang tuhod, gilaban ng akong kasing-kasing. Giingnan ko niya, unsa imong tuyo diri. Nitubak ko diretso, walay paligoy-ligoy pagyud diri. Sir, dili ko perpekto, pero tinud akong pagbati. Imong anak akong gihigugma, ug ampingan nako siya pirmi. Dito nako nasabtan ang kahulugan sa gugma. Dili lang kilig ug katawa, kundili responsibilidad ug paggamuma. Ang pusil nga akong gikahadlokan, simbolo ra di ay sa pagpanalipod sa iyang anak nga iyang gihigugma. Usab tinuod jud di ay miga migo. Kung nakay panguyaban, ayaw kahadlok mo. At tubang sa ginikanan, kayang tinuod na kugma. Dili magpalayo, bisan pa og pulis ang papa. Kung tinud anay ka, daw ato